Usa ka 18 anyos nga dalaga kapin sa simana nang gipangita siyang pamilya. Mas nabalaka ang iyang ginikanan human makadawat og mensahe nga nagpakitabang kini. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Balisa og di na mahimutang ang inahan nga si Marifel nga sigig hunahuna sa iyang anak. Ang 18 anyos nga si Jerica, 8 kaadlaw na nga missing, human milakaw sa ilang balay sa Tayud Konsolasyon. Marso 22 kini katapusan nga nakitaan, misakay og tricycle. Pasado alas 12 sa tungang gabi, Marso 27, nakadawat ang inahan og chat gikan kang Jerica. Nagpakitabang kay kuno gidala sa lugar nga wala siya masayod, dalang pangayo og pasaylo sa iyang inahan. Katapusang mensahe niini, gibalibag kuno siya sa kabatuan. Matod sa inahan, buntag na niya nabasahan ang chat ug di na niya kini makontak. May problema itong kwarta, madali-dali pa. Pero anak na anak. Gusto kayo ka mo magtakang anak, sir. Ako'y tarong tog. Ako'y tarong kaon. May pagduda ang pamilya kinsa ang posibleng midagit kaniya. May nakaila kuno siya nga silingan nila nga dunay gisugo nga transaksyon sa kwarta ngadto sa Batanon. Apan dihang nausban kini pagsugo, wala na musanong si Jerica. Maluin taon mo, pahibawain taon ko. Maluin taon mo kisa tinakaila i-report in taon ninyo. Sa mga nasayod sa iyang nahimutangan, nanawagan ang inahan nga mutawag sa numero 0905-527-5525. Samtang nakapablatter na sa kapulisan ang pamilya kabahin sa nahitabo kang Jerica. Matod sa Konsolasyon Police, padayon ang ilang investigasyon, pagsusi asa ang nahimutangan niini. Subay sab niini ang pag-background check sa mga kaila o nakatransaksyon sa Batanon. Ingon sa mama sir nga nag-abang kuno sila silingan before. Location ni birthday at the same time location sa mga kaila sa daling pan ni sa biktima nga si Jerica. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.